Tay. Ngayong hapon. Kung sa mga dere. Ay, mugha ko na sa babaw, sir. Nabuga ka sa babaw? Oo, para ibaligya ba, para lang makapalit ng konsumo. Ano sa man imong imuha sa ako tay? Saging gamay akong gida. Unsa man nimo? Para dong agon og kuan kay wa may mahikap-hikap dito sa balaygon. Mao? Na kuan ako pantil ano hubaga o, mabutang ni uli ko. Oh. Nana kay nabugha tay. Kahit di nabughat ito gamay, wa pa man kay naundangan man ang pamugha kay tungod lagi sa kasakit sa untohon. Unsa man imong tuhod? Na ho, ano hubaga ba ya o ambot. Arthritis siguro na tay. Ambot na sa niya ang pikas, di magayo. Oh. Napakay pamilya tay? Na Ilan man kabuk mong anak? ano, ninyo naman sir ang duha. Di naman maka tabang na to kay tungod lagi ining pamilyado naman. Mao lagi pod no. Pero napakay asawa tay. Ana apod. Pila na may edad nimo karon tay? 69 na pero sa lihok lang gihapon ta kay wa man tay mahikap. Mao lagi pod no. Nya kanang imong saging tay mo na imong lungagon karon paninto. Yung agon karon pag adto abot dito kay banda lang nay kaon ba. Wala na kay bugas tay. Naigamay dito pamahaw to gay na salin. Pamahaw nimo salin. Bugas to gay na. Bug Karon paniod to saging na lang ni. saging lang imong paninto. Kay wa man ko kakasa akong bayar kay wa pa man mabugha lagi tiwas. Wa pa nahurot og bugha no. Uli na lang ko kay di man gud makaya sakit manggut-ngut man sinto kubo. So ikaw ra isa nang ginabuhi karon tay. Ako na lang tabang-tabang pud akong asawa sa mga trabaho sa balay panglimpyo. Taga-adlaw ka magbugha di atay. Mayong lawas. O dili mayong lawas, ilugson na teres balay. Unsa may kanon pod nyo matag-adlaw tay ug wa kay mabugha. Abang tinel, may mamaylo silingan usahay. Mayo pod kay pabayloon. Napabaylo man po ginagmay, pero maulagi nga, mapugos tag-ilis. Mao lagi pod tay no kay ato manggibaylo no. Sige tay, alin lang tay. Nako ihatag sa imo tayo. May na lang makatabang sa imo ha. Okay, ug naik mahimo god, bahar ko dayon karon. O tayo. Kamo ni sir. Imo na. Ibayad ana sir. Ibayad na ko sa imo. Ang ibayad nimo sa kuha? Ayaw na. Mo na gingon tay pagbuot sa Ginoo nga lablabian ta kadto sa dalan ha. Salamat kayo sir nga na grasya nga makatabang may na lang niyo tambal. Sige lang tay. Ana ra nya ang diskarte nimo karon tay, mauli na lang ka. Mauli na lang ko ha bitaw nag-atang kog motor. Nag-atang og motor diri ah. Unsa man kay- manghits ka? Kay dili musakay lang sa mga tao nga mga kaila. Busakay lang sa mga tao sa mga kailan nimo. Layo-layo pa yung balay gikan diri tay. Ta dito sa ubos, Roseng. Taon pod eh. Nya pasaanon pa nako ni gamay may na lang ba kadungag. Nya tay, mao to tay ha. Sige sir, salamat kay sir. Sige, walay problema tay. Amping-amping kanunay tay. Ginoo rin magbayad nimo ani sir. Sige tay, salamat tay. Okay. Naluyan na ita di ay di makalihok na ko maayo. Mao lagi. Mo na gingon tay atong kalisod ato lang yampo sa Ginoo kanunay ha. Dugay ko na kung tikubo sir kini dili kay mulaguto. Abot nga no ni wa pa lagi pud check up. Mao lagi. Nya tay, mao to tay ha. Sige sir. Sige tay, agto sa mi tay, amping. Salamat kay sir ha. Sige.